with my mom. Ay! I'm so excited! So, ang concept na mo sa mo ang prank is ganang, we're going to the city man karon, and then amo siya inyo na nadakpan me kay nakalimot ko tas ako ang quarantine pass and ang ako ang license, then nagrong na ako sa wrong kuan lane, and then kasabaan me, and then we have to pay 5K, and then wala mi kay pa unsa mong buhaton, so we will call my mom unsa iyahang kuan masuko pa siya. Pila ko pa siya Kasabaan should da. Sorry ate ko. Sorry mother, it's just a prank. I-prank call. So later, like kanang naana mi sa parking lot sa SM, dito mi mag-call ni mama na mag-act me na nadakpan me, and then like mag-change of voice na naay ni dakop na mo. Oh my God! Excited kayo ko guys. And, excited ko na makakita sa reaction ni mama. Sige, bye. See you later. A few moments later. Gitawagan. Ma, nadakpan ni ma. Ano nadakpan? Nalimtan man ako ang lisensya og quarantine pa sa kwarto nako ba, binakog nadaan ako. Wa sa akong wallet tas Wa kay buot. Nilakaw mo wa kay lisensya. ang problema na mo kay pabayaron mi kay tungod kay wala pud ako ang quarantine pass. O wala gi kay buot. Nilakaw mo nga ang importante, pinaka-importante, wala kay lisensya o wala kay quarantine pass. Oo. Oo nya, unsa may akong buhaton nimo? Wala may kwarta. Pabayaron mig 5K. 5K. Wa kay buot? Sir mo tita Asa naman mo ron? Nami diris SRP. Kuan ni Jewel, ipahato niya ang imong lisensya ug ang imong kuan quarantine pass. Gichata na ako si Jewel. Wala, pwede di ay magawa si Ja. Pwede di mo gawa si Jewel ting. Awan po to siya quarantine pass. Nilakaw mo pinakwarante mo inyong gibiyaan. Wow, nagtuom ang pugo gida ni Gia ang ijang quarantine pass kay na naman na sa bagdaan. Ayan, nabito ko sa kusi mo. Akong giin. Tawagan ako balik. Nagkasabaan. Ano? Sakit tasot ni mo story ang maoy. Na-feel ko kasaba. Balik. Calling again. I'm calling her again. Gia, pila na kakabuan nag-drive ya. Tapos karon, pinaka-importante nimo lisensya o quarantine pass imo pa yung gibiyaan. Ma, kaya paggawas na mo last kay lahi man akong bagod. Ay, reason ha. Paggawas. Hangyo ang police officer, ingna nga kuan. 1K na lang. Ikaw Pila? 4K? 1K, usay 4K. Ay, 1K? Ano kabayaran makakuan? Kay, 500 ina 500 din yung kwarta ina 500 yung sir akong kwarta dire. ikaw yung tita. Ikaw sa Sadyo. Kuan man kang ilang mga patakaran kuno dire kay 5,000 man ang kanang na wala nakadala og queue pass. Ina na sir 500 ra akong kwarta dire, 500 ra akong kwarta. Unsa may iyang buhaton kung dili wala ko'y kwarta? Tad-on mi sa kuan kulungan. Ato daw may Abiliano mo bayad. Ikaw pagpakulong mo kay nalakaw mo nga walay kuan. Gato magupog og gida ni Gia te kay nagkuan naman ni siya. Pinaka-importante mo inyong ikalimtan.
Ay, sama ako sa istoryaan, ma. I-video ko na to. Ha? I-video ko na to. 1, 2, 3, it's a prank. I-video call na mo. It's a prank! Say hi sa vlog ni Tita! Reconnecting guys. Reconnecting. May signal. Na-ay signal pero reconnecting siya. Wala siya internet sa balik. Yan na, di ka kumugawas uwi quarantine pass. Kaujo. So, ringing. So, Reconnecting kay wala-wala ang signal. Ngayon nga, may way buot nga. Naman dyan na perm na mo. Kung sa man niya, It's a... hi sa vlog ni Tita! It's a prank! what should card po? Blood ka na ako. Si Tita mo ay ano siya, i-prank call daw ka na mo. No choice! Na ako'y sildo daw. Say hi. Ay, kamusta pa? Di mo tubag si Mama. Nasuko na si Mama na ko. She won't answer me. You. Bye.